Yo, what's up mga show? Good morning sa atong lahat. Kabalo ba mo nga damor ka mo tabang, damor ka mo hatag, damor kang panalanginan? Kana mo'y kanunan natong madunggan sa mga relihiyosong katawhan. Apan sultihan ta ka kung imo ning i-apply without wide understanding, magmahay ka. Kailangan nga masayog ta kung unsay epekto sa imong gihimo, sa imong paghatag ug kinsang imong gihatagan. Be wise to help other people. Kailangan nasayod ka nga sa imong pagtabang dili masayang ang imong effort. Ang imong gitabangan dapat nasayod ka nga dili usab niya sayangan ang imong pagtabang. Kay kung masaypan nimo pagtabang, posible nga ikaw ang hinungdan nga mahimo siyang mas masalaypon pa. So sama na lamang sa pagtabang nimo mohatag ka og kwarta ihadeng ibisyo, wala niya gibutang sa tama nga pamaagi. Isa ka na sa mga example nga kailangan kung mutabang ta, be wise. Usahay kung mutabang ta sa ending kita pay mahimong dautan kay wala niya masabti kung unsang pamaagi nganong imo siyang gitabangan. Labi na kung makulangan siya, mihatag ka karon sunod wala na, ikaw na ang pinakadautan. Remember nga sa usa ka basong tubig nga hinlo kaayo, mahulugan lang nag isa ka bato o isa ka momho, malimta na ang tanan ug pwede nang iyabo.